Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa dihang gihimo ang pelikula nga The Passion of the Christ, ang aktor nga si Jim Caviezel, nakasinati gyud og tinuod nga pag-antos samtang nag-shooting. Sa usa ka eksena sa pagpas-an sa krus, na-dislocate ang usa niya kaabaga tungod sa kabugat sa kahoy nga iyang gidala. Sa lain usab nga higayon, samtang nag-shoot sila sa bugnaw kaayo nga panahon didto sa Italia, nakasinati pud siya og hypothermia. Aduna pa gani higayon nga nasamad siya sa latigo nga aksidente nga wala nakatunong sa dapat unta aning ig-on sa iyang lawas. Giingon niya nga ang pagdala sa papel ni Kristo dili lamang gyud acting apan usa jud ka spiritual journey alang kaniya. Bisan pa sa kasakit, iyang gipadayon ang shooting tungod kay sa iyang pagtuo kini usa ka misyon alang kaniya. Nakapamalandong pagani siya nga gamay ra kaayo ang iyang giagian kumpara sa tinuod nga pag-antos ni Jesus. Ang iyang kasinatian nagpahinumdom nga ang krus dili simbolo lamang apan realidad sa kasakit ug sakripisyo. Ang pelikulang The Passion of the Christ nahimong usa ka pahinumdom sa dakong gugma nga nag-antos alang sa kaluwasan sa katawhan. Ug kini nga hulagway sa pagpasan sa krus, nagdala kanato sa ebanghelyo karong adlaw. Sa ebanghelyo gipadayag ni Jesus nga kinahanglan siya mag-antos, mamatay og mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ug dayon gitawag niya ang tanan sa pagsunod kaniya pinaagi sa pagpas-an sa ilang kaugalingong krus matag adlaw. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod kang Kristo nagkinahanglan sa pagdawat sa krus matag adlaw. Ningon si Jesus, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Luke 9:23. Kung may buot mosunod ka nako, kinahanglan ilimod niya ang iyang kaugalingon, pas-anon ang iyang krus matag adlaw ug mosunod ka nako. Matag adlaw, ang pulong nga matag adlaw o daily nagpasabot nga dili kini usa ka higayon lamang o one shot deal nga sakripisyo, kundi padayon nga paghalad sa kaugalingon. Usahay kini makita sa gagmayng pag-antos, sa pagpugo sa atong kaugalingong gusto, sa pagbarog sa kamatuoran, ug sa atong adlaw-adlaw nga pakigbisog diya sa pamilya ug komunidad. Ang paglimod sa kaugalingon dili pagdumot sa kaugalingon kundi pagbutang sa kabubuton sa Dios una sa atong personal nga mga plano. Ang pagsunod kang Hesus nagpasabot usab nga dili malikayan gadjod ang pag-antos. Kung ang Ginoo mismo miagi sa kasakit, dili katingalahan kon makasinati kita usab niini. Apan ang pag-antos nga inubanan sa pagtuo mahimo nga dalan sa grasya. Ang krus nga gidawat uban sa gugma mahimong instrumento sa kaluwasan alang sa atong kaugalingon ug sa uban. Busa ang pagpasaan sa krus matag adlaw nag-awhag kanato sa pagsalig sa Dios. Ang matag pagsulay mahimong oportunidad sa pagpakita sa gugma ug pagtuo. Ang kinabuhi nga naglikay sa tanang krus mahimong walay lawom nga kahulugan. Apan ang kinabuhi nga nagbaton og krus uban kang Kristo puno sa paglaom. Ang pagsunod kang Kristo nagkinahanglan sa pagdawat sa krus matag adlaw. Ikaduhang punto, kung ang tao musentro lamang sa kaugalingong interes, siya mawad-an sa espirituhanong kahayag. Mingon si Jesus, for whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Luke 9:24. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi mawad-an niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako
maluwas kini. Ang ebanghelyo nagpakita nga ang tinuod nga kinabuhi makita gayud sa paghalad nato sa atong kinabuhi ngadto sa uban. Dili sa pagpuyo nga ang kaugalingon lamang ang gitagbaw. Kay unsa man ang kapuslanan sa tao, kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan maimperno siya. Magunsa man ang kadato, kung sa kaulahian, maimperno ka. Magunsa man ang tanang kabtangan, kung mapalit nato ang tanang klase sa kama o sa katre, apan wala tay kalinaw. Ang kalibutanong kadato og dungog, dili makapuno sa kahawang sa kalan. Ang tinuod nga bahandi mao ang relasyon sa Dios. Ang kalinaw nga hatag sa Dios dili mapalit sa salapi o gahom. Kung ang atong bahandi anaa sa langit, ang atong kinabuhi masentro sa gugma o pag-alagad. Busa ang ebanghelyo, nag-awhag ka nato sa pagpili. Ang dali o komportable nga dalan o ang dalan sa krus nga magdala sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Kwaresma usa ka panahon sa pagpamalandong, unsa gyud ang atong gipaningkamutan sa kinabuhi. Kung ang tao mosentro lamang sa kaugalingon nga interes, siya mawad-an sa espirituhanong kahayan. Story time. Sa kasinatian ni Blessed Anne Catherine Emmerich, aduna siya ay mga visions mahitungod sa pag-antos ni Kristo nga detalyado kayo. Ug sa iyang mga sinulat, gihulagway niya ang kasakit sa pagdala ni Jesus sa krus. Bisan masakiton si Blessed Anne Catherine Emmerich, iyang gidawat ang iyang pag-antos isip pakighiusa sa Ginoo. Daghan sa iyang mga visions nahimong inspiration sa daghang Christians sa pagpalalom sa ilang debosyon sa kasakit ug kamatayon ni Kristo. Giila nga ang iyang mga sinulat naka-impluwensya usab kang Mel Gibson sa paghimo sa pelikula nga The Passion of the Christ. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagdapit kanato sa pagsunod kaniya dili lamang sa kahayag apan usab sa krus. Ayaw kahanlok sa pagpasan sa inyong adlaw-adlaw nga mga sakripisyo. Hinumdumi nga ang krus nga gidawat uban sa gugma magdala sa pagkabanhaw. Ayaw ipuli ang inyong kalag sa mga butang nga lumalabay. Hinaot nga kining panahon sa Kwaresma mahimong panaw sa pagbag-o ug mas lawom nga pagsunod kang Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.